Karon nga buntag no, salamat kay sa Ginoo nga gitagaan na po tag opportunity nga makapamalandong sa pulong sa Ginoo. So before ko nga magbasa sa pulong sa Ginoo, magpasalamat sa ko sa tanan nga nag-support sa tanang nagpalo o bisan pa sa ko pong mga pamilyas Cagayan, mga kaparintihan, mga igagaw o sa tanang mga lagad po sa Ginoo o sa tanan nga mga Kristohanon. Salamat kayo sa inyong pag-support. Ang kini po nga mensahe karon inyong i-follow, i-share aron po mapaabot kadto sa ubang mga katawan. Okay, mamalandong ka sa pulong sa Ginoo sa Jeremiah chapter 29 verse 11. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thought of peace and not of evil, to give you an expected end. Ang Dios magapanalangin siyang pulong. Ato makita din nga mensahe no nga ang Ginoo naga pahinumdom sa atong kinabuhi nga naa say nindot kaayo nga plano sa matag usa kanato. Kay ingon pa niya dinhi, for I know the thoughts that I think toward you, no? Thoughts of peace and not of evil. O karon nga panahon kung nangandoy ka nga makakita og trabaho o nangayo man ka sa Ginoo, ko man kay trabaho, nangayo ka sa Ginoo trabaho, duula lang ang Dios. Kung naamang ka karon nga sa panahon nga naglisod ka nga maka-eskwela, gusto ka makahuman og eskwela, duula lang ang Ginoo. O kung naamang kay balatian karon nga giantos, no? Duula lang ang Ginoo. Kay ang Ginoo ra gyud ang makatabang nato sa tanan nato nga adlaw-adlaw nga panginahanglanon o unsa man ang desire diha sa imong kasing-kasing nga gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi. Kay ingon pa dinhi sa pulong sa Ginoo sa verse 12, then shall he call upon me, and he shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. Muna no, ingon pa sa Ginoo, kung kamo magtawag diri kanako og muduol nga kanako magampo, ingon pa sa atong Ginoo, siya maminaw o mutubag sa ato nga gipangayo diha kaniya. O ang Ginoo magapanalangin sa ato karon.